Para magditinuod na yung maragwa pa ni. Timanin akong isulti. Timanin akong isulti. And I want you to nga ma-equip ang atong mga kasing-kasing nga ang pagtuo dili kawaton ni Satanas tungod sa dako mga problema nga moabot. Pagkaon number 1 nga makasurvive ta. Ugmak mo nagingon nga pagkaluluoy nani gi prophecy nga luoy kuno ang mga tao, ang mga babae, mga inahan nga naay anak nga masuso. Unsa may mo'y pakaon? Amen. Kaya naana dito, og pag-ampo mo nga dili timing sa mabugnaw nga panahon kay murag na ingon ana niya, ingon siya mo abot ang panahon na nga maimong masinati sukad na sukad sa wala pa buhata ang kalibutan, wala pa na nahiagumi, karon pa na og kita ang mapiktuhan nga henerasyon. Amen. Mo na nga i-equip ang mga katawan sa Ginoo kay nagtuo man gud ang uban nga mauna ang rapture. Amen. May nga mo niya ay kanang no